is a gift from God up above. Life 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 is beautiful. Life is beautiful. Life is beautiful. Sa libro nga Genesis atong mapamatudan, kung giunsa sa Dios pagbuhat ang tibuok kalibutan ng tao na himugso sa ikaunom kaadlaw. Gihuypan sa Dios buhos sa atong ilong ayos ang paminaw. Maong nakabaton taog saktong kinabuhi, pahimos lang ta kini subay sa maayo nga paagi. Mga nangaging panahon ug mga adlaw ay usa ka pagtulon-an aron ta mapukaw gikan sa hinano kapag katulog. Every step you make pagbantay rag mahulog, kay ang kinabuhi sa tao dili basta yano lamang sa matang adlaw. Nakigugno kita bato sa kadautan, ayaw kusiki ang kinabuhi, ayaw pagpakabrutal. Gidili sa Ginoo ang abortion ug suicidal. Life is beautiful, maong angay tang mo bow down sa author sa kinabuhi unsa man ang atong background. Life is a gift from God up above. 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 Life is beautiful. Life is beautiful. Life is beautiful. Ang kinabuhi mao ang gasa gikan sa Dios. Kinabuhi lumalabay lamang supahugti ang bakos pasayloa sila kinsa tong mga nakasala kanimo. Kay mismo ang Ginoo nagapasaylo gani sa tao, so kita pakaha ang garbo wag tanga kana. Sa tawhanong katilingban angay tang magpakabana nga life is a gift. Life is a gift. Hatagig bili ang kinabuhi, ayaw i-reject. Ayaw paghukom aron di ka pagahukman. Ang magpasipala sa ngalan ni Yahweh pagasilutan, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Busa higugmaa ang kinabuhi, hatagig value. Let's celebrate the life nga iyang gihatag, and every day of our lives kita magpasalamat. Life is a gift from God up above. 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 Life is beautiful. Life is a gift from God up above. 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 Life is a gift from God up